Ubani sa kunyo mga day bi mamunlay ta. Kuyawan ko mga day kay basig kamangan ako dirig banakon. Resulta na jud ning sige na tubag silpon. Hala kung batiha jud na day kay ang sagbot hapit na nalapas imong balay. Ta mga day uy paspas kay motubong mga sagbot pa sa sig ulan. Di gani ka kapanghawan pila ka semana wana ang sagbot tangatay na. Libog uroy ko asa ko magsugod ani kay ang sagbot pati na naghana. Bitaw mga day uy talaga sara kay ko makapanghinlo ani luyo sa imong balay kay kasagaran jud ariro jud sa tubangan. Pero karon mga day tinud-on na jud ko naghawan. Ay basin masudlan na tagbitin sa tung balay. Hoy simba ko palayo in taon. Malisang jud ra ba ko makakita kog bitin. Bitaw mga day uy ako ana lang puday ning gipangputlan akong mga bulak kay perti naman ni mga tag-asa. Kung unsa ka tag-asa ang mga sagbot maupod sila. Wala naman gud ni nako natiman mga day kay na busy naman kog vlog-vlog. Makahinumdum ko aning bulaka sa una purti gyud ning mahal. Kaya atong pandemic na maligya pud baya kog bulak. Mao to pagmingaw sa bulak abalhin pud ko aning vlog-vlog. Bisag unsa na lang jud akong gisudlan ani. Basta di lang jud ka maulaw magakwarta jud baya ka. Kasulay gani ko sa una nga mang labada ko nya mang basok pa jud ko sa kong mga amiga. Uli na ako makapalit na rin kog sudan og gatas kong anak. Di lang jud lagi ka maulaw magakwarta jud ka. Tinuod lang katong sa una pagpamaligya na kog bulak nakahalin jud baya kog dako-dako ato. Bawi-bawi ra pud kay grabe pud akong kahago ato. Lahi man gud ko basta nakoy sudlan nga rakit paningkamutan jud na nako nga makakwarta ko. Pareha ning pag-vlog-vlog na nikamot jud baya ko nga makasweldo ko. Sa mga nangutana di kung kapila na ako nakasweldo diri sa akong pag-vlog-vlog. Karon puhon sunod ika na pulo na. Dili na panghinambog ako aha kay hinaguan ba anak ko. Pero dili na dinagko akong sweldo ha kay dili man ta para sa uban nga sikat nga vlogger. Kwinta-kwinta pud nako akong sweldo nga nadawat no kay duol-duol na pud mga 30. Gamay ra gyud siya no kumpara sa uban pero okay ra sa kuha oy kay mudako pa man ipuhon. Usahay man gud makasweldo ra kog 1.5, nay 2.5, nay 3.5, mga inana ba 4.5, 5,000, 6,000, inana ra siya. Gatuo man gud ni uban nga dako na kay kog sweldo kay daghan na kay kog followers hoy dili man ingon ana gud mga inday. Sultian ta mo tinuod ka ng followers dili man ta mo income ana bisan pag 1 million na imong followers diha. Kung zero ang imong views wala jud kay earnings ana. Sa una pud mga day nagtuupod ko kung unsa kadaghan imong followers mao pud ang imong views sus dili man di ay kay ang uban imong mga followers di man na mulantaw ambot og ngano nya daghan kayo nga dili na to followers ang mulantaw mo jud nay tinuod. Maunang kung gamay pa kag followers karon diha ayaw ka guol kay sa views ta maka-income dili sa followers. Pero sa tinuod lang malipay jud bayat ta kung malaghan atong followers. Ambot oy lahi ra jud sa feelings nga kanang iglantaw nimo sa imong page or sa imong account ba nga kanang daghan na kay kag followers makalipay kayo. Bitaw shout out sa tanan akong followers Luzon, Visayas, Mindanao ug labi na tong nasa gawas mga OFW. Amping mo diyang tanan mga sis, mga idol. Bitaw yahay gyud anig paningkamot ako diri nanggunar gyud in taong ko. Naara gyud in taong ko diri sa Pilipinas nagtikaw-tikaw. Ngoning mag-vlog-vlog na lang ta, yawat na lang magakwarta pud ta. Makasweldo to tag-dollar pero muna-muna. Bitaw may na lang pud ba kay bisag naratas balay swelduhan tag-dollar ni Mita. Pero mao lagi maningkamot patagtaman. Sos Ginoo ko di gyud lali mag-vlog karon no gaboy sa Uber pa ko diri sa balkon unsa nay oras alas 11 na. Gipangluparan ako diri mga uk-uk ba. Dugay magud kay ko mahuman og edit oy. Dugay pag kay ko mahuman og voice over. Tanagani kog kalubat sa akong cellphone paita. Pero laban gyapon oy hantud mahuman ang video. Lain man pud kayo kung unsay akong gibuhat mao say akong istorya na di na mo manan-aw kay maburingan mo. Unang lahion na lang natong istorya kay di ba nindot atong video.